Napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, maglalakad sa gitnang daanan, doon sa syudad na hindi naruluma. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa kalangitan, kasama ba kayo? Sa kalangitan, kasama ba kayo? Adunay kadaugan. Masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang 95.3 FM. wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang iyakan sa kalangitan, wala nang iyakan sa kalangitan, wala nang iyakan sa kalangitan. Tunay na masaya, tunay na masaya. Halina tumawid sa kagalakan, purihin siya pasalamatan, sa himig ng awit di mapipilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina tumawid ng hallelujah, sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging daanan ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina tumawid sa kagalakan, purihin siya pasalamatan, sa himig ng awit di mapipilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina tumawid ng hallelujah, sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging daanan ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina tumawid ng hallelujah, sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging daanan ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina tumawid ng hallelujah, sa ating buhay siya ang ligaya, sa tanging daanan ang katotohanan, umawit sa kagalakan. Pag si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay magpasahan, doon sa malapit na pag si Jesus. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
Magbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kanang apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang una himo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayo adlaw, mayo kadlaw pinatutanan atong oras alas 4:56 sa Isa kabuntag. Adlaw karon nga Sabado, pinsa 12 na sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Mayo miglas pinsa ka akong adlaw may isog nga wala gyud nato papadayon ang ato walay. Kung kay bitalit nato kabra na ibalik mga tayo surat tingali mga alas 7 na to sa buntag kapong adlaw. Sa ngalan sa labing malandong na Diyos, sa tepong persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager Reverend Gilion Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager Reverend Brian Magasaon, ano yan usap ang ini ang mahigala, dahil ang amigo, hindi ang kasulugon, diya sa magpabot sa mensahe sa Diyos, pinagi sa barang kasulatan, na magandang ka nato ang paglaong, na mahibutan ang kampante, patay mensahe kinuha sa itong kinabuhi. Maayong po magandang tanang paison may kadlaon, Luzon, Visayas, sa Mindanao, labi sa mga pinalangga ang mga follower president sa Sign FM, 95.3, nagikan kayo din sa City of Palok, para kayo sa Tulinyo Tanay City, Negros Oriental. Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Celeste Pargal, Rita, sa Maybulin, ano na sa mga mensahe, morning sa imo pastor o sa tanan nga anak sa Dios, praise God sa kabuntagon karon. Ano na sa request mga kaigsunan ato na ni ready ang iyang request song pastor takos ako na ni siya nga ready ma'am kung manining ato nga mga pag-uplis mga pagkapo ato ni hatagag pagtagad ang mga request dito sa ato nga programa dito sa ako na ning ready mention ang mga title sa kanta nga takos iksoon. Salamat sa Diyos sa iyang pagkamayo. Ilabi na sa mga pinalangga, mga kaigalaan, mga kaigsunan. O congratulations everyone sa mga passer sa entrance exam. Gikan kayo sa Negros Oriental State University. Ini sa pinatibukan sa Negros Exxon. Gikan sa iba. Baik City, Maminay, Seattle, o sa Santa Catarina, Bayawan City, Negros Oriental, o sa Mid Campus, ya sa Dumaguete City, so, salamat sa Diyos, even sa mo ang kinamagulangan, wala siya na atang ison, ako yung makita mga kaigsunan na excited nga nahadlo kung naabot yung nagihangalan. Maraming salamat sa Diyos kung muna'y para nato, para gina nato ison. Congratulations usab sa ato nga kauban diha sa Pilipika, labi na ni ay Rabi Turan sa mga Turan family. Nakapasar usab sa entrance exam. Nato pa sa iyang testimony na iyang ipaabot nato na wala sa listahan o siya katapusan na hindi niya itong katapusan na entrance exam. Ato siya gignan nga mauna na siya isahin na para yun na ninyo ang kapingin na mauna sinuglanan sa katapusan sa inyong kinabuhi. Dalay ko ng Diyos sa tanan nga mga pasar sa entrance exam kaya diligid basta-basta exam ang entrance exam sa Negros Oriental State University pagkakaroon ng panahon. Even katong na failure exam katong wala din kapasan ay lang sa mga kabalaka ay munay ingon may exam kung dili ko na para sa tuwa dili ko na para sa tuwa doon na paiganda mga Diyos para sa tuwa. Time will come mga kaisunan dili ra ta ma-discourage dili ang sabta pag-on
Dili ato gitugyang sa Dios ang tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo doon ay mensahe sa mga wife although mga kaigsunan ato taas ako messenger mismo mga kaigsunan. Mag-ambot ta mga kaigsunan. Labi ka ba na nung may kumaan ka na Diyos amahan. Salamat o Diyos sa imong pangikuban ka na mo. Salamat o Diyos sa imong patatiman. Salamat o Diyos sa imong pagkamuman. Salamat o Diyos sa imong pagtubag sa tanan ng mga kahalian na kanimo. Salamat o Diyos sa kumplito magkayuhan ngayon ihatag sa aming kaduha anak na wala nito kami pakyasa o Diyos sa mong paghangyo anak kanimo na ikaw Diyos magatubag sa among mga pag-amo. Salamat o Diyos sa kalampusan sa among kinamugulangan anak kaya kaya mong yatagan mo panahon kanunay higayon o Diyos. Salamat amahan sa kaalam kay balungagitan man ang nanimo among ilang wala kami aram mahimo kuno ikaw sa mong kinabuhi nga pribilehiyo kagayon na diyan ihatag ka namo Lord among kining apihan ug among kining alimahan ug timigan kanunay sa mong sulod sa mong kasing-kasing guna-unang sa kabutan. Labaw sa tanan nimo nga dapit Lord sa tanan namong mga kaigsunan dinhi sa balok sa tanan mga kaigsunan usab diyan sa dapit sa Pilipinas nga pinanguluhan ni Pastor Efrem may akapturan Lord. Salamat o Diyos sa mga kaigsunan ka sa kagsagangkan na pinanguluhan usab ni Pastor Arnolfo Villacantor sa tanan ng mga Villacantor family sa mga dapit bisan pa man sa mga Aguilar family man na pinasa pamilya usab ni Pastor Nonoy Arias sa mga Arias family sa mga dapit naman dapit usab sa Bacong Lord sa pamilya usab ni Pastor Argos Arias naman uban siya anak ikaw magabantay proteksyon kanunay silang kinabuhi sa mga kaigsunan dapit sa Calvary Lord sa mga ining family ikaw magapanalangin mo sa kanila tagpuan sila sa tanan nilang mga panginahanglan labaw sa tanan nini mga dapit sa tulo na mo kamong anak sa akong ugangan sa akong asawa nga nagkaroon sa Saudi Arabia man hindi pipila ka mga bulan ako silang ika-uban o Diyos sa mga plato ngayon ang isang tanan mo Lord. Salamat o Diyos ni mga tanan labaw sa tanan nini mao nga dapit naman hindi sa scientific Lord na ikaw nag-sustain o ikaw nagsupply ng tagpo sa mga panginahanglan kaya ikaw magtinugdan o tukuran sa tanan na mga kinahanglan labaw sa tanan na mga listener nini mga dapit Lord kaya declare blessings mo sa nila kamakanago sa pamasang station manager Pastor Gideon kanila riyokan siya sa mga anak o sa uban pa mga tawhan sa mga dapit niya sa Malabuyo Kaman sa pamasang general station manager ikaw sa mga panalangin kami amat tagpuan siya sa iyong kapanalangin bisan pa man Diyos kung mga pag-ampo anak kanimo ano na yung mga umanakot ng mga datong trahedya o mga disaster Lord bisan pa man sa maong nga hulga sa maong nga dapit sa Maynila Lord na big one apan ang imong pagkontrol na tuman Lord Jesus wala kami aram mahimo ang wala ikaw ang among mahimo o Diyos mao ang pag-ampo mo na kanimo ang among mahimo mao ang paghangyo ka na kanimo ang among mahimo o Diyos mao ang pagpagiluin ka na kanimo na bisan kung saan kayong sitwasyon ang moabot sa kalibutan Lord na kami dili kami makuyawan dili kami makugang kundi kanunay kami preparado sa bisan kung saan mga panglitabo sa mga nabuhi nung himaya ka na nalingid kanimong tanan kaya kasalanan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan mo Amen o Amen. Salamat sa Ginoo Kaigsoon sa pag-usapa atong tagan o pagtagan ba Kaigsunan kini nga request ni Ma'am Caliste Pargan Rivas Rebolin kini nga awit mga Kaigsoon takos
patalinghogan ang request ni Ma'am Riva Cerebolin takos ikan sa Shine FM 95.3 mga ison kung maubanin na awit Ikan sa pagsubang nining at lang ikaw din. o salamat sa kinabuhi usab ni Ma'am Norberta Yotratsi from Bulod Bindoy nagususap sa itong programa sa tanan nga mga Tratsi Isang family asa ko o sa mga iyo family diha sa Bulod Bindoy Negros labi na sa kinabuhi usab ni Ma'am Ana Lucky noon nagususap sa itong programa. Ano na sa mensahe? Good morning, Pastor. Please help me sa mga pag-ampo nga unta makapasar sa exam. Waiting kami sa result para sa akong anak. Salamat, Pastor. God bless. O gano'n na yung mensahe ni Ma'am Christy Parga Rivas Rebolin. Thank you, Pastor. Thanks, Pastor. Salamat sa Ginoo. Ang Diyos nagatag ka na ito giya labi na sa mga nag-take of mga entrance exam. O ang Diyos kanunay makatag yun na ito o galing kaalam kabalo ikan sa Diyos kaya walang dito ay aron mahimo kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usap ni Sister Lorna Serdon San Juan labi na sa tanan ng mga katawhan niya sa San Juan mga aksyon sa pamilya sa mga Serdon family sa kinabuhi ni Ma'am Lorna Serdon. Dalay ko ng Diyos kining matahog ang kapuntang pabiyang yatag yun ay mensahe si Ma'am Lorna Serdon sa San Juan. Good morning, Pastor. Good morning usap sa tanan maibog katagitanan niya sa tabi sa San Juan. Mau ni-request ni Ma'am Rebolin Rivas Rebolin mga kaisunan. Tapos maraming panahon karon ano na daghan kayo mga pagsulay ano na daghan ang kapsal sa kinabuhi ano na mga daghang mga aksidente mga trahedya ato pa sa news na karong to 22 sa July doon ay dako big one na maigok yun diha sa Metro Manila so mato pa sa pamantalaan usahay kini social media man so nalabi na sa mga vlogger daghan kay mga tinutumo nga mga fake news ato nga i-clarify sa mga television o sa mga news sa mga social media nga wala makagidon o mga tinutumo nga sa bilang news. Although mga balita lamang ka mga haka-haka pero ato nang iyampo sa Diyos kaya nagpas Diyos at nagpalang kasulatan yan doon ay mga bubot kagulyang, linog, kagutom pero panagtanan sinugranan pa lamang so meaning ko si nakay horse mas grabe pang kalisod ng mabot sa kalibutan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi? Good morning, Pastor o sa tanan ng mga follower ng maong programa alay ko ng Diyos sa kanunay iyang pagkatiman ka na to watching here and Bendoy God bless request kong song nalampanan ka. Salamat, Pastor. Ato ning hatagan o pagtagan humanining nga request nalampanan. Ato na ni Girede ang request ni Ma'am Norberta Yotratsi dagang kanan. Bayo butagan natin tanang magkaisunan ang ating oras alas 5 days na sa kabuntagon adlaw karon nga Sabado
pizza dosis sa bulan sa Hulyo tuwing Gospel Banjir. Medyo busy na sa mga kaisunan level na akong anak. Maudi mo na sa siya pagkaroon na malabot na Martes. Kami akong makita na doon na siya ikitawag kong kakordam. Ito, relax lang. At ang Diyos Ginoo, kay ang Diyos lang i-comfort sa ato ang una-una. Mao nga, bisan kung sa kanyang sitwasyon, doon ang Ginoo, mawala ang imong kakordam, mawala ang imong kakordam, mawala ang imong kabalaka, kung siya mahita ko mga adawan. Labi na sa tulong na mo ka mga anak na ako sa mga kaisunan na gihilantang itrangkaso natagan yung kumplito makayuhan sa atong Ginoo. Wala na pagkasa sa pagmakampo sa diha ka maabot nato sa samang mga sitwasyon kung may mga balatian, kawaladon, problema, wala kita'y laing duulan maulamang doon ang Diyos. Mao nga yatong ilabay na gabi ano na natong gimonitoran at ang among anak magsige lagi ko duaw sa pikas nga kwarto kay naama ko diri sa FM radio diri sa studio magtulugan na basta narito rin among sige ako sulod gawa sa pikas monitor ko sa among anak atong iplima isoon dalang panan. Requested by Ma'am Norberta Yutratsi from Pindoy because of the dalang pa. Wala kita lang kalampan. Ang Diyos lang yun iso. May butang pag-usap mga isoon, nilabi na sa itong magkansyonan dito sa balot. Sa kanan na itong magkansyonan. Sa kanan na itong magkansyonan dapat sa Pilipinas isoon na pinanguluhan ni Pastora Efkel Miakabturan. Sa tanang magkansyonan diha sa Kasagagan na pinanguluhan usab ni Pastor Arnolfo Filacantol. O sa tanan nga mga pamilya sa mga Aguilar family o sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias sa pamilya usab ni Pastor Arcos Arias diha sa Baco sa mga Ilig family diha sa Dapit sa Cape ayaw ko tatanim tanan diha ilabi na sa mga kasipit nga mga city o inibaw nga Dapit mga kaigsunan atong pasalamatan ang Diyos sa nagayunan ngayong hatag ka na to kabisan pa man kahapong alawan ni kalintang yung kapaw matagpas na kasibot napaw yung kalintpas to o nangawat ang kahuman sa atong mensahe tungkol sa interruption sa mauma Nurico Exo ibalik mga nasiti na o nag-FM na lamang kamang isunduran at tanong lahat katong alawan. Dalay ko ng Diyos sa ihang pag-amping ka na ito, ilabi na ang Diyos pinagtanto sa itong pinanglang inibaw nga dapit ikatulo na katuig mga kaigsunan inibaw nga FM Radio dini sa Sitio Balog Barangay sa Tagayatan ang Diyos lang yun ato ang isaligan ini ang pintina kada bulan sa itong obligasyon sa Nurico o sa Wi-Fi connection. Ito pagpasalamatan ang pinugdang sa Wi-Fi ni Sir Caniolas na diya sa Tanay City Rico. Galay ko ng Ginoo Manson nakatnaw gabi
kapit sa kabut ako. Wala na ba yung mga request sa awit pagkalangit mga kaisunan gato ng sundan ang atong mga mensahe alam sa pagbago. Hindi matak na ang karoon para sa atong espiritu anong aban. Ang atong karoon katapin mga kaisunan that is comfort. Kung saan ang comfort mga kaisunan, wala na ay mahatag na ito na mahimot ang komportable. Kanang kampantin na sa itong pinabuhi. Una ang Ginoo mahimot kitang kampante. Mahimot ang adunay katapos. Mahimot ang adunay kahibalo. Kuno na akong ginagawa ang Ginoo. Kay siya mo inalagpanan sa amoy atong kasumbungan sa mga bukat ng mga problema na ato iso. Maabot man ang mga balatian, maabot man ang pagalaton, maabot man ang bukat nga kabalaka. Tungkol sa itong Panginoon patag-agaw. Wala tayo lang ikasumbungan iso. Ingali makasumbong mata sa itong silingan, sa itong isikataw, sa itong mga igsuon. Kung sa uban ka, mga tao matong ituhan, nga mo'y makatabang sa itong Panginoon. Usahay mapakyas kita. Apan atubangan sa Diyos, hindi kita mapakyas. Iyan ang saat, dili na saat sa tao. Ang saat sa Diyos igsuon, walay kausaban, walay pagkadaan, ano na yung pagko, atubangan sa Panginoon. Ang ato lang mahimo, maulamang pagsunod, pagkinabuhi, sumala sa iyong mga pulong mga mensahe. Labi na sa kinabuhi ni Brother Brian Palomar, kabanag, nagpasusap sa itong programa. Labi na sa inyong pag-eskwila. Ay, di man lagi mga kaisunan. Na sa itong pag-eskwila, atong yung kaubanan. Ikaw ba na ito kanunay na ito ang Diyos? Kaya kalampusan, ang kadaugan, wala sa tao. Wala sa iyong silingan. Wala sa iyong isikataw. Hindi na agad sa Ginoo. Una-una to, ang mensahe sa Diyos. Na mo'y muhatag ka na itong kadaugan. Mo'y muhatag na itong kalikon sa panahon na natas kalisod. Hindi na ito nakaligayang makaisunan dito sa kalibutan. Labi na sa atong tawahanon na mga panguna-una. Doon na kita yung mga panguna-una na mga negatibo. Bubati tagkahadlong, bubati tagkabalaka, bubati tagpagluha-luha. Mao ka ang Diyos ang padala siya sa iyang abugtong anak aron paglukat nimo, paglukat nako, pagluwas nato ikan sa iyang sa kasalanan. Mahimo lamang kang komportable kung doon ay Kristo sa mong kinabuhi. Hinungdan sa diha nga si Jesus na adin his kalibutan ipadala siya nga mahal nga mao ang Diyos. Iyan ang idaog ang kalibutan. Meaning to say, di buo kalibutan iyang ipakamatyan. Mao nga itong pasalamatan ng Diyos sa dako kayong kagayon ng pribilehiyo kaya ihatagan ang mga isoon. Umanini nga mao nga awit ato nga patalibugan ang mensahe sa Diyos. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Kalma lang ta. Gikan kayo sa Lapu-Lapu, Cebu City, Quezon. Parang habog adlaw nakalit kita hunong Quezon. Nawa nakalit mga Quezon ang tungod sa pagka-brown out. Namingaw kalit mga Quezon. O yan imbalik Pagkala City na mga Quezon. Una nga ito giop ang FM radio. Kasuri-suri ko mga Quezon sa itong mga tanong din while tadias kabukiran karon kaya maura mo gina itong kalingawan res bukid mga Quezon magtakbananong tagbisag unsa basta mabuhi karong mga panahon na ibalik mga Quezon mga alas city mo nang atong ipadayon ng atong programa alang sa mga pagtumbaya sa itong mga Quezonan
kanunay nagasunod ni mga programa din sa FM 95.3. Ato nang ipadayon mga igsoon, ang ato karon nga topic kahapon adlaw mga igsoon, that is disaster. Ang ato karon nga topic mga kaigsunan, comfort. Ingon ang ato nga tema mga kaigsunan, who give us comfort during time of trouble. Kinsa may muhatag nato nga mahimot ang kampante sa panahon sa gitawag kasamo sa kinabuhi. Usahay ang atong una-una, ang atong una-una ra po'y magbugna o kasamo mismo sa atong kaugalingong una-una. Unsay resulta sa gitawag nga kita lang po'y nagmugna o kasamo mismo sa atong kaugalingong una-una kung nag-una-una tagdili mao sa ubalabot nga mga panahon nga gitawag og negatibo. Kung ang una-una sa tao negatibo na, wala na positibo isuon, mawad-an sa paglaom siyang kinabuhi. The question is, kinsa may muhatod nato sa paglaom? Maulamang si Kristo. Si Kristo gipadala sa kalibutan ug iyang gidaog mismo ang kalibutan. Ug nganong nadaog man ni Kristo ang kalibutan tungod kay dunay say amahan nga nagpadala niya nga mao ang gamanan. Sa diha nga ang tao dunay Kristo sa kinabuhi kampante ka magkinabuhi dinis kalibutan. Pero wa kanit tay Kristo igsoon, wa gid tay sigurado. Atong basahon ang mga Juan. Diha sa Juan kapitulo 16 bersikulo 33. Unya mo atras tas ubos nga bersikulo igsoon. Sa diha nga ang tao adunay kalinaw. Kung ang tao adunay insakto nga kapayapaan sa iyang kaisipan, kampante siya, relax siya, dili siya magbalisa, dili siya maghulas, makatulog sa insakto. Pero kung maguna-una kang negatibo, maunay makawala gana sa tao dinis kalibutan mitas buhay kata. Unsa may sikreto nga angay natong buhaton aron mawa ang kakulba kapaka negatibo sa una-una, doula si Jesus. Ayaw doula ang mga tao nga way Ginoo. Nadugangan na kita igsoon. Ingnon patamang kaigsunan. On sa inyo gibalhin-balhin pagtulunan, pagtulunan na yung basihan. On sa gibalhin-balhin ninyo relihiyon, gaba na ba iskutan sa. Pero ang gasulti sa wala sa kabalo, mas unahan, mas mauna pang gabaan. Di ba? Ang tinuon nga doon ay Kristo isoon, bisag unsa pa'y mahitabo na to. Bisag unsa pa'y mga negatibo nga madungog sa imong silingan, sa imong isikataw. Inumdumi, wala sa imong isikataw ang kaugmaon nga imong gihandom. Wala sa imong isikataw ang kalampusan. Wala sa imong isikataw ang kadaugan na sa Ginoo. Wala sa title sa simbahan ang kaluwasan sa tao, kundi na sa Ginoo. Magkinabuhi lamang tas kalibutan nga dunay Kristo. Sa diha nga magkinabuhi ta nga dunay Kristo, magmadaugon ka kay si Kristo nagmadaugon dinis kalibutan. Amen ba? Si Kristo igsoon gitistingan sa bisan unsang paagi sa pagtisting ni Satanas. Wag na uwat. Wag nagpadala kay nasayon si Jesus na ay Dios nga andam musagakay mualalay musapnay nga mahimo isang komportable sa diha nga dinhi sa kalibutan. Ikaw ug ako mahimo lamang tang komportable kung doon natay Kristo sa kinabuhi. Atong basahon ang mga Juan. Dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 33 unya matras ta diri sa unahan. Ingon diri sa 33 atong basahon. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako.
asa man gikan kining minsaya, gikan ni Jesus, dili ni gikan sa simbahan, dili ni gikan sa title sa simbahan, dili ni gikan sa silingan, kun dili mensahe ni Jesus nga sa diha nga ang tawo naa kang Kristo makabaton gud siya o kadaugan o kalinaw siya una-una. Matod pa diri siyang mensahe, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Kung ang usa ka tawo dinhi sa kalibutan may usa mahimpit nga kauban nato kanunay si Kristo, kampante ta. Amen ba? Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Kinsay kabuntog sa kalibutan? Si Jesus. Walay lain nakabuntog sa kalibutan nga gipadala sa Dios, si Jesus. Walay lain nga ngalan mga kaigsunan nga gipadala sa Dios aron ikaw ug ako mahawas sa imong pagkamakasasala, sa akong pagkamakasasala atubangan sa Dios. Watras ko dinhi sa bersikulo 25, ang kadaugan ni Jesus batok sa kalibutan. Kung si Jesus nahimo siyang nagmadaugon batok sa kalibutan, how much more ikaw? Ang sekreto lang, kung magkinabuhi ta nga dunay Kristo, dili anti-Kristo. Mailhan lamang na sa tao isuon kung doon na ba'y Kristo sa kinabuhi. Relax lang yun na. Bisag tayo ugon pa na mga igsoon. Doon ay mga haka-haka na gitawag gikan sa Facebook mga igsoon nga 7.2 magnitude na muhapag sa Metro Manila niining umalabot nga Hulyo. O kana gitagna na sa pito ka mga nagpropesi, nagpanagna sa mga propeta, mga kaigsunan sa kalibutan. Even ang Arab country mga kaigsunan, wala pa na nila gipanagna na anas balang kasulatan. Ingon diha sa Mateo 24 mga kaigsunan, moabot ang mga linog, gutom, kubat, kamatay, apan hinumdumi, sinugdanan, palangis, kasakitan. Kung moingon ganit ang sinugdanan, pinisik pa lamang ang mga panghitabo nga gitawag og bigwal. Gi-estimate mga igsoon matud pa sa newscaster 100,000 ka mga people or mga tao nga mawagtag makabsat sa gininhawa kung moabot ng mga panahon. 50,000 ka mga tao nga mawatan og mga panimalay og dunay mga building nga mga hunlak niya ng mga panahon. Nganong gitag-an man na, nganong giprapasi man na mga igsoon na anasam nas kasulatan. Ikaw ug ako kung naghimasa o nagbasa lang yung tagpulong sa Ginoo, kanang mga news, mga pinisik lamang na mga igsoon, mga trahedya, mga kamatay, mga aksidente, ang atong mahimo, na bisan unsang mahitabo sa atong kinabuhi, ready ka na. Dili na to kabalakan ang umalabot, ang atong kabalakan kung makapuyo bagyo ta sa kisaan sa Dios nga langit para sa matapusan nato. Akong basahon dinhi sa bansing ko, gisulti ko kini kaninyo. Kinsay kasulti nini? Si Jesus. Dili si pastor, dili mga magwawali. Kami ikaw rin yung gabasa ni aron mahatod ang mensahe sa matag usa labaw sa tanan dinhi sa FM radio ug sa social media. Dili gyud mi mo angkon na amo ani. Kay wa tay katungod natong angkonon ang mga mensahe nga gikan sa Dios. Wa tay katungod mga kaigsunan nga pinaagi nimo, pinaagi nako, nabag-o ang imong isig katawo. No. Pinaagi sa pagkamaayos sa Dios.
Kay mahimo tang garboso mga igsoon nga moingon ta, pinaagi nako ako ra bay naghatag ninyo kabag-uhan. Walay laing maghatag og kabag-uhan sa tawo kundi ang Ginoo ug ang iyang mga mensahe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Terwell Limpahan Badoy from Lunoy Bay City, Negros Oriental. Nagwas usab sa atong programa. Ilabi na sa imuhang pamilya diha sa Lunoy mga igsoon, sa tanan nga mga Badoy family o mga Limpahan family. Matud pa diri, gisulti ko kini kaninyo. Pinaaging mga sambingay, apan moabot ang panahon nga dili ako mogamit og mga sambingay, kundili musulti ako kaninyo. Mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inig-abot ni adtong adlaw, manghayo kamo kaniya, pinaagi sa akong ngalan, og ako dili muingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Versikulo 27. Kay ang amahan mismo nahigugmaman og nahigugmaman kamo kanako, og mituo nga ako gikan sa Dios. Hello. Si Jesus daghan kay sa mga sambingay nga gipaabot sa mga tao ni atong mga panahon na nga lisod kay misabton even sa mga tao manggalang. Apan niingon si Jesus, moabot ang panahon nga dili og dili na kumugamit nini. Ang akong gipamulong kining tanan gikan sa akong amahan, og ang akong amahan mahigugma kaninyo sa diha nga kamo mahigugma usab kanako. Amen ba? Mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, nahimong instrumento sa simbahan o sa katawhan aron ang mensahe sa Dios maabot sa matag usa ka mga kinabuhi. Dunay mga sitwasyon igsoon nga dunay mga tao sa kalibutan nga even sa atong pag-aalagad walay respetar ang mga tao. Okay lang yun na. Ang importante, atong nabuhat, atong nawali, atong nasaysay ang kamatuoran alang sa kaluwasan sa tanan. Ingon diri mga igsoon sa unahan, tungod nga ako gikan sa amahan og mianhi sa kalibutan, og karon mobiya ako sa kalibutan og mobalik sa amahan. Nahitabo yun ang iyang ipamulong. Human sa iyang sakripisyo, human sa tanan nga kalisod, mga challenge kinabuhi, mingbalik yun siya siyang amahan o gigantihan siya sa nagpadala kaniya. Mga alagad sa Diyos, mga pastor, mga pastora, wala tay laing tinguha. Ang atong tinguhaon nga makapaambita sa mensahe sa Diyos sama ni Jesus. Og magkinabuhi usab ta og paningkamutan nato kung unsa ang kinabuhi ni Jesus ato ning ma-apply sa atong kinabuhi karon. Mintras nagpaabot ta sa katapusang gutlok sa atong gininhawa dinhi sa kalibutan. Kay kitang tanan may iso nagkalain-lain na bagong alagian. Atod pa mga iso nagkalain-lain pabilo. Dunay pabilo nga mubog pabilo. Doon na po'y taas kayong mapabilo iso mo abot og 100 kapin ang edad. Pero doon ay mga waganit abot og 20. Diba? Ingon ang 29. Unya ang ihang mga tinun-an niingon kaniya, karon yano na gyud ang imong pagsulti og dili na pinaagi og mga sembingan. Mismo ang iyang mga tinun-an o tinudloan. Ingon sila, karon nadungog na gyud namo nga yano kaayo ang imong pinulungan ug wala na gyud ka magamit og sembingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang og wala nay makinahanglan og aduna bay mangutana kanimo, busa mituo kami nga ikaw gikan sa Dios. Ang pangutana mga kaigsoon, ang ayan bang tuuhan
nga nahimutang alagad sa Dios. Unsa may angay na tong buhaton aron mahimutang angayan nga tuuhan sa mga tao. Magkinabuhita sa atong kiminsahi. Hello, mga alagad sa Dios nga nagsunod niining mao nga programa. Kay dunay mga pangutana sa katilingban mga igsoon nga moingon, pastor ba kahana siya? Pastora kahana siya, pero lahi ra magpatasan. Lahi lagi pinulungan, lahi lagi sa ubang pastor. Ikumpitensya na hinuunta. Pero kung tinuod yung kang alagad sa Dios, bisag dili pa ka mo paila, ilahan na kas imong tunada. Amen ba? Mabalaan na tas ato ang patod pa sa gitar, maisod kung sa gitar, mabalaan na yun. Ngayabag kay kulang og angay ang uno. Number 1 pala gani og mayabag maisod day naguna maangay ng imuhang pagluyo. Musa kausaw gina. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Filinario Florentino Escape from Davao City. Nagwas usab sa atong programa. Matod pa dire ingon ang iya mga tinunan, nahibalo na kami nga karon nasayod ka sa tanang butang nga wala ka magkinahanglan dun apay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Bisag dili pa ta mo paila. Pastor bi ako, pastora bi ako. Dailan yung kastunada. Amen ba? Gawas sa mga tao na kailan nimo kay mo ingon magyuna pastor. Pas. Okay lang. Bisag ingnon lang tagpas. Ang problema maisor og doon na mo ingon nimo nga tor. Usa man ang tor. Susumpay sa tor maisor. Aprobation na mga kaisunan sa pastor, pas. Hindi mo po nang hatagan o meaning, pas. Positive, dili negative. Diba? That is letter P. Doon na yung mga abbreviation, mga kaisunan, nga ngayon sa mga itong sabton, diya sa parang kasulatan. Si Jesus mitubag, kinsay mitubag sa iyang mga tinunan. Si Jesus, ingon si Jesus. Si Jesus mitubag kanila, karon mituo na ba kamo? Ang panahon moabot na o karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan, mamauli kamo sa inyo og inyo akong biyaan. Nahitabo na ba may suon? Ingon si Jesus, nahitabo na. Kaya kamo magkatibulaag, niya ako inyong biyaan lang yun. Ako ra usa dito magbitay sa cross. Munang sa simbahan may isuon, dili ko ni makagarantiya. Ang magpabilin, katulag yung matinudanon sa tubangan sa Ginoo. Pero katong dili magpabilin, naagunay rason nga nung dili sila magpabilin. Ikaw o ako doon na ba'y rason nga nung magpabilin ta ni Jesus? Sa diha nga ang tao igsuon, magpabilin siya sa tawag sa Dios, sa tawag o magkinabuhi sumala ni Jesus. Hinumduman nato ang balang kasulatan na si Jesus pinala sa iyang amahan nga mao ang Dios. O sa diha nga iyang pagsaka sa langit igsuon, mas more patang makampante kay doon natay mga lawa nga iyang yanang kaalang ka natin. Kung moatras na kapitulo 14 igsuon, mas more patang mahimong kampante kay dinis kalibutan. Doon ay mga balita nga moabot ang gitawag biguan kanang 7.2 magnitude, hinay lang na sa unang mga panahon. Sa area sa Mindanao nga 8.2 magnitude. Kaming kalas og 30 mil ka mga tao nga wa pay mga tao kaniadtong mga panahon na. Asa masab naton na nahibalan sa Philippine history. Kay naghandle tag Philippine history kaniadto sa Mabinay campus year 2012 ay soon.
Mao nga sa atong kinabuhi, diha na to na diskubrihan nga doon na pa'y gitawag nga worst nga linog kaniadto 8.2 magnitude. Pero ang Metro Manila matud pa 7.2 magnitude mga kaisunan. Sa laing manason sa Myanmar 7.2 magnitude. Usas kababayan nga taga Bay City nga nagkabisan ni atong mga panahona sa ilang gininhawa. Banag asawa nga magtutudlo mismo diin tagipahilo na sa Ginoo. Karong panahona sa Texas igsoon, pila ka mga tao nga na-missing until now. Pila ka mga tao nga gideklarar nga nawagtang na gyud sa talaan sa kalibutan. Sa atong kinabuhi igsoon, dili kita mawagtang sa pagpangalagad sa Dios kuno natay mensahe nga kanunay natong naghatag og kadaugan. Naghatag ka na itong paglaom sa umalabot ng mga panahon. Salig ka mo sa Diyos. Wala ni ingon si Jesus, salig mo na akong una. Doon na sa'y gitawag, respeto sa iyang amahan nga mao ang Diyos. Sa simbahan maison, kinsa may gipadala sa simbahan. Kung doon ay tao igsuon sa simbahan dinis kalibutan. Wala niya giuna ang iyang ngalan igsuon. Kaya doon ay mga tao sa kalibutan may igsuon, nga unahon iyang ngalan, o dahigon niya una iyang ngalan. Di ba? Naabanas mga Kristoano, naasap na oy. Labi na o, tayo talagang maluwas ka mo, wag yun mo'y ayo. You know, pasagdaang lasam nato na sila mga igsuon, dili lang to gamito ng atong maayong panguna-una. Mao ka na ilang gibati. Ala, sige, okay na oy. Patay. Di ba? Si Jesus doon na sa respeto sa iyang amahan nga mao ang Dios. Unang-una, iyang gipasidunggan ang Dios usa siya. Amen ba? Kaya kung ang tao maigsoon magpasidungog una siyang kaugalingon, wala gani sa kapasidungog sa Dios. Iyan ang kaugalingon mo gidahi. Moingon na kining simbahana, kanang simbahana ang among isandigan, simbahan ra bagyod, simbahan. Wala pa natukod ang simbahan na ana si Jesus. Nga gipadala sa Dios. Matud pa diri maison, og miingon kanila si Jesus, kinsay kasulti, si Jesus mismo. Si Jesus, ayaw kamo kagool, salig kamo sa Dios. Unang ang ingon siya, salig ka mo sa Diyos. Wala siya umiingon nga, salig mo na akong una. Ayaw mo salig sa Diyos. Di ba? Kaya doon na may mga tao sa kalibutan karon ba igsoon nga mayon, salig lang ko muna ako. Ako na ko ni. Nago ko kahibalo, kabahugog ko. Himan-himan pagkabulyaso, naangin ang uban. Moingon na kamo manggon, ikaw manggon na purdo hinon ko. Bisag mo'y naghimo. Di ba? Kanang mga tao nga mga defensive, kanunay rin ko na nga depensa sa kaugalingon, di ko na mo depensa mula bas uban. Kanunay rasam ng sakto, di ko sa maminaw ng suggestion, kaya moingon man na ay, kinsa ragon mo suggest na ako. O lahira mos do yan, oy. Mato pa diri maigsoon. Ayaw ka mo kagool, salig ka mo sa Dios, o salig usab mo kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawa. Wow! Kinsa may papuyon dito? Katong mga malito? Nag-ingon ba ang Biblia mga kaigsunan nga mo ipapuyon dito sa mga lawa kang giandam ni Jesus? Nga si Jesus balaan man? Unang-una niingon si Jesus, pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Unsa may giingon sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 16. Kung dili ganit ang mahimong balaan, unsaon nato pagpuyo sa lawa? Nga papuyon dito puro mga balaan. Na nag-ingon ba ang kasulatan nga nag-andam si Jesus para ni atong mga balasubas? Wala. Base sa balang kasulatan. Pero kung base sa karitulag, sa simbahan mo ingon, maurag ko ni sakto. Kami rin yung husto.
Kamong tanan mga impierno gid mo. Wow, pagkanindot pong tarpa. Istoryahan may sul kamo ra pong naglaban-laban sa inyong patukuranan. Pero ang tinuod igsoon, ingon si Jesus, kidaog na nako ang tibuok kalibutan. Kay walay laing nagpakamatay niini. Hello. Og ang tuyo sa amahan nganong gipadala ko sa kalibutan aron sa pagluwas ni atong mga makasasala. Kay ang mga matarong na sila mo maganit ng tao kung muangkon nga matarong na garbong na na kayo. Moingon gyud na matarong ko pastor oy. Muangkon mo barong yung matarong balo na lamang kini bata sa kinaig matarong bagyon. Di ba? Di pa matudan man na isol. Matupad dire, ingon dire. Ingon si Jesus, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawa, og muadto ako aron pag-andam, og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Salamat as Ginoo nga gisultihan tag aduna daytay mga lawa nga giandam ang Dios. Pinaagi siyang anak nga mao si Jesus. Magpasalamat as Ginoo maisog nga dunay mga alagad sa Dios nga nagmatinud-anon. Sama nimo, sama nako, sama kanatong tanan. Og diha na pamatud-an, diha sa balang kasulatan kung nagkinabuhi bagyuta sa atong kinabuhi dinis kalibutan nga dunay Kristo. Hello. Ay ang dunay Kristo igsoon, relax na gyud na kayo. Bisa kung saon pa naglutos. Mo ismail na gyud na. Kay malipay man na mo igsoon ug lutoson mo ingon na panalangin na sab na pastor. Hello. Nagtuo ba ta mga kaigsunan nga mga alagad sa Dios lutoson? Bulihon? Mao'y malakan si dili oy. Malipay na mo ingon man na maigsoon, wow, panalangin na sab ni. O niya ang galutos kumusta man di na kumol na hinuon. Nag-ingon ang Dios, ayaw ka mo pagbalos kay ako'y manimalos. O saan na gisulti? Kinsay kasulti? Dios. Magkinabuhi lang mo nga makapahimot sa akong atubangan. Ang atong obligasyon, ang atong trabaho, pagpahimuot sa Ginoo, dili pagpahimuot sa mga tao. Nga mo ang kunta, 100% balaan niyo ko, sister, brother. Hello. Si Jesus naningkamot siya. Nga mahimot niya ang amahan nga nagpadara niya. Kita pa kaha, dili ta maningkamot. Ikson nga mahimuot usap ang Dios nato. Maong adunay mga tao kaniadto. Nga bisan ilang nakauban si Jesus, dili kud katuo. Sama ni Tomas. Kinsa man as Tomas, nakita nila ang giimok ni Jesus nga kaayuhan. Pero wa gyud sila kaagpas bisan kung saan. Sa itong kinabuhi mga igsoon, kanunay natong i-refresh ang pagkamaayo sa Dios. Sa diha nga ikaw wala nakatagamtam sa kaanindot sa imong kinabuhi karon. Kanunay natong i-rewind ang pagkamaayo sa Dios. Dili natong i-rewind ang mga daot nga makasinatian sa kinabuhi. Diha ka mahimong komportable igsoon. Makapasalamat makas Ginoo. Di man kita makalimot, Lord, salamat sa kaayuhan. Salamat sa kadaugan. Sa pamilya igsoon kinsa may mo comfort. Mudasig sa imong mga anak, ikaw papa, ikaw mama. Sa simbahan kinsa may mo amping, mo comfort sa simbahan, si pastor, si pastora nga nagkinabuhi sumala sa Biblia, wala magkinabuhi sumala sa tawhanong kinaya. Usa sa mong anak igsoon gawa siya mo eskwela atong last Thursday mga kaigsunan anang hapon. O niya ako sing giingnan, nak wala noon ka eskwela. Usay tubag sa mong anak, galain ang akong lawas pa. Niya nihila.
Ako siya gitutukan, ayaw kahadlok. Pahaway lang, akong tiksan inyo ang magtutudlo. Komportable siya ni pahulay siya ni pahaway. Kisa may mo comfort sa imong pamilya, ubang tao, imong silingan. No, ikaw papa, ikaw mama, mo comfort sa imong mga anak. Sa simbahan kinsa may mo pahatod og mga mensahe nga makapadasig sa mga kaigsunan alagad sa Dios. Mao nay bugat atong obligasyon. Imin ba? Dili kay mangandoy ta. Mahimo gyud kong pastor, mahimo gyud kong pastora, makawali na gyud kong musikat na gyud ko sa social media. Ayaw agpasa ang kasikatan sa kalibutan. Ibutang sa tong kasing-kasing nga nakatuman o naningkamot ta sa pagtuman sa balaod sa Dios. Gipiyalan ta sa kaalam mo kay balogikan sa Ginoo. Ang bingi o tipiki na labaw sa tanan kinaadman nga gikan sa Dios, dili kinaadman sa kalibutan. Munang bless ang tao nga magiyahan kanunay sa mensahe sa Ginoo. Dili magiyahan sa mensahe sa tao. Kaya ang mensahe sa tao maigsuon kanunay lagi nang nagpaluya sa imong kinabuhi. Kanunay lagi nang negatibo ang ilang ipaabot nimo. Pero bless ka, bless ko nga makasinatig sama nini. Aron ta ma-challenge, aron ta malig-on, aron ta masukod sa tinud-anay natong pagpangalagad sa buhay nato nga Dios. Matag usa ka nato igsoon, nagkalain-laing kasinatian sa kinabuhi. Nagkaling-laing sitwasyon nga moabot nato. Panginahanglan sa pamilya. Panginahanglan sa simbahan. Panginahanglan sa mga katauhan. Apan hinumdumi, wala tay laing nga kasumbungan ini. Mao lamang ang Ginoo. Sa atong kinabuhi igsoon, sa mga hulga, sa mga palibot, grabe kagitawag og kangilngig ang mga balita nga kung mo abot ang gitawag og bigwan. Unang akong giingnan akong mga igsoon niya sa Cavite. Kung mahitabo man ang mao nga balita igsoon, wala sa tay mahimo. Kay ang pagbuot sa Dios mao'y matuman. Dili ang ato. Ang atong mahimo, ang atong mabuhat, mao ang paghangyo sa Dios. Nga unta dili mahitabo ang mga panagna sa mga propesiya. Ang hitabo sa Nineveh panahon ni Jonas igsoon, wala gyud to siluti ang Nineveh tungkol kay nakita sa Dios nga nagbasol sila. Ang area sa Manila igsoon, akong mahinumduman sa 1998 hangtod year 2000 naatanang kahilayan, magbuntag lang. Og dunay mga gihimo sa mga tawo nga supak yun atubangan sa balaod sa atong Ginoo. Mga ngilngig nga mga binuhatan nga ikaguol sa atong Ginoo. Igsoon, dili nato dugangan ang kasukol sa Dios. Dili nato hagiton ang Dios. Dili nato siya sukdon, kay dili gyud siya masukod sa atong pagkatao. Dili nato siya sulayan o hagiton. Hinunoa magpabilin tang mapainugsanon sa iyang atubangan aron ta makapasalamat sa panahon nga ikaw ug ako magalutoson. Makadahi kas Ginoo. Makapasalamat as Ginoo. Lord, salamat. Nasayod kami na panalangin humanin. Sa itong pagkakristohanon, sa itong pagpangalagan, kabahin na yun ang mga paglutos igsoon. Kung mahimo ning mabulokon ang imong pagpangalagan,
kung doon ay mga kontrabida sa imong kinabuhi. Apan ayaw ka balaka. Ingon ang Salmo 23:1 ngadto sa 6. Bisan sa kaaway, inandaman ka ng mga pagkaon gikan sa Ginoo. O kanunay ning mag-aawas ang lana sa kupas sa kadaugan, kung doon na gyud kay pinsay sa Dios. Sa to kinabuhi igsoon, walay lain nga mulig-on nato. Walay lain nga mo comfort sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Mensahe lang gyud sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Atong basahon ang mga salmo igsoon. Ang atong oras karon alas 5:58 na sa kabuntagon, hapit ang alas 6. Pagkadali ang oras. Gamay na to nga lingkod-lingkod mga aksyon. Di lingkod na lingkod, pastor, kay lingkod-lingkod man. Diba? Matod pa dire sa Salmo 23. Kanunay ning gigamit mga aksyon sa mga tao. Naghihimo nilang hapin-hapin kani adto aksyon. Kay matod pa nila mga kaigsunan gihimong tangkit. Usa sa akong amahan maunay gihimo kani adto kaubas orasyon. Himong hapak. Una mga mensahe sa Dios, daas sulod sa imong kasing-kasing una-una, nunit na nang imong ihapak, kasabang-saba na lamang na sa imong katulugon. Mao man ay uso kami ato igsuon. Adunay orasyon, ala, sulod sa grapa maigsuon. O niya inikatulog, mabangil man. Unang nagdagko may mga kaigsunan sa akong amahan. Doon naman ko'y mga wa na ko sunda sa pamaagi sa akong amahan. Katong gitawag kong orasyon. Kinamalando ko mga igsuon nga kami kinangkilan may kanato kung sa may purpose aning tangkil. Mahimo ba may komportable ani, makomport bang among kadaugan ani? Sa diha nga nagdagko may mga igsuon, while may nag-eskwela, kanunay sa may nagtuon og pulong sa Ginoo. Dili man day mauning pamaagi sa akong amahan nga uban. Dunay mga pamaagi sa among amahan, ang ilang pagkamaayo amo ginangisulod. Ang among amahan maayo gitong tawo. Tungod siyang pagkamaayo ulog-ulogan na lamang sab, iko dili sa maayo. Ulo-uluhan ang among amahan. O niya dali kayo mutuog daig-daigon. No. Walay lain na makadahig. Ipamatuod ang imong pagkatao at ubangan sa Ginoo. Nga may ako maguwang kalantaw karon igsoon gikan sa Cavite City. Si Brother Raymond Candelario. Siya mismo nakapamatuod ni anak sa among amahan, sa among inahan. Tungod sa pagkamaayo, ulog-ulogan na lamang ang sa mga tao. Wala na mo nasunda ang mga pamaagi nga dili haong gyud sa Biblia. Nagdagko mi ang pinagsagdan sa among mga batas sa kinaiya. Dunay tigom pinasagdan mi kapataksiun lang magjulin magpitik while nagsimba. Hangtod magsinumbagay sa luyo igsoon. Una sa itong kinabuhi, wala man ta nagmahay sa itong mga ginikanan, ato lang gikoreksyonan ang ilang pagkulang pag matutok sa ilang mga kabataan kami ato nga kami. Na pinasagdan lang mi, na unsay gusto namo ilalagyon tumanon tungod sa ilang pagkamaayo, even sa ubang mga tao. Tungod sa ilang pagkamaayo, yatak-yatakan lang sila sa ubang mga tao. Dili sab na mauigsoon. Kay wala tay baruganan niya na pinaagi sa mensahe sa atong Ginoo. Ang kamatuoran mao ang mensahe, mao ang kasulatan nga maghatag nimo kalikon ug kadasig, nga mahimoy mo comfort sa atong pagkatao mintras buhi patas kalibutan. Walay ni bisan kinsa makahulga nato kay na ay Dios. Inimba barugi ug tuoy ug buhata ang maayo kay dunay dugay Ginoo.
Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario maayong butag pastor og sa tanan nga na matikaron sa mensahe sa Ginoo. Nagmatinud-anon sa mensahe sa Ginoo kaninyong tanan pastor maayong butag. Tinuod ginaison sa tong kinabuhi, isip amahan, isip inahan, isip leader sa simbahan, kinsa may mo comfort sa mga katauhan nga gipiyal sa Ginoo kaninyo, mga alagad sa Dios, mga pastor. Siyempre ikaw, ako, kitang tanan nga gihatagan og panahon sa Dios aron sa pagpaambit sa tinud-anay nga mga mensahe nga gikan sa balaang kasulatan, dili sa atong kaugalingon lamang. Akong basahon dinhi sa Salmo 23:1 ngadto sa 6. Matud pa diri, ang Ginoo maoy akong magbalantay. Kung ang Ginoo maoy imong magbalantay, mahimo gyud kang komportable sa imong kinabuhi. Pero kung ang title sa simbahan, kung ang imong edukasyon mo'y imong gisaligan, dili na siya mulahutay sa kalibutan. Apan ang atong gisaligan, mahimo na itong magbalantay, mao ang Diyos. Walay na kulang sa Diyos. Tanan, kahibalo, kinaadman, katakos, kadungganan, naaargo sa Ginoo. Wala sa tao. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Sa diha nga ang tao iyang gihimo nga sukaranan og pundasyon ang Dios, mahimo gyud siya walay nakulang kaniya. Buhong sa pagkamaayo sa Dios. Grabe. Sa diha nga dunay kay Ginoo igsoon, kampante ka nga nagkinabuhi karon nga buhi pa ta. Versikulo 2. Gipapahula niya ako sa mga lunhaw sipsipanan. Meaning to say, kung lunhaw nga sipsipanan, di kun magot man ang imong kahayupan. Kanunay lang yuning dunay makaon ang imong kahayupan, kay dunay lunhaw sipsipanan. Sa atong pagkakristohanon, kung kanunay nagpresko ang mensahe sa Dios, kanunay lunhaw ang atong paglaom atubangan sa itong Ginoo, naagutay makaon. Ang atong espirituhanon nga bahin, kanunay gining busog diha sa mga mensahe sa Dios. Di gud magutman, di gud maniwang, kay buhong sa pagkaon, kanunay lunhaw. Og doon na tayo masipsip sa sipsipanan gikan sa Dios. Pagkanino, gipapahulay niya ako sa mga lunhawng sipsipanan, o kitudloan niya ako sa tinaw nga katubigan. Clear. Walay lain nga mohatag nato ka tinaw sa atong gidulngan, maulag yun ang mga mensahe nga gikan sa Dios, mao ang kasulatan. Mahimong tinaw ang atong kaugmaon, mahimong klaro ang atong kaugmaon kung doon na kay mensahe sa Ginoo. Maunay muhatag natong kalikon, maunay muhatag natong paglaom, maunay mudasig nato sa panahon sa kaluyahon sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Gilig-on niya ako. Gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayo. Wow! Pagkanino. Kinsay mo tultol sa dalan nga angay natong subayo ang mga mensahe sa Ginoo. Kay dunay mensahe sa tao nga musubay siya siya kagalingon nga dalan, mapakyas siya. Ay magtuman siya o magbuot siya sa iyang emosyon nga tawhanong kinaya. Apan kung ikaw o ako
natultulan na ta sa dalan nga angay natong pagkadlaktan, mao ang magtultol nato, mao ang mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario Edanio from Cavite City. So, ano na sa mensahe? Blessed morning, Shine FM. Hallelujah. Salamat sa kabuntagon. Ang ating buhay ng Diyos, blessed and wonderful day to us. Yes. Mahimo lang mabulokon ang atong adlaw kung dunay Ginoo. Og doon na po'y mensahe sa Ginoo. Kay daghan kaayo ang mutawag, Ginoo, Ginoo, apan dili makasunod sa kingharian sa langit. Kato lamang nagtuman labaw sa tanan, nagkinabuhi sa mensahe nga angang ipatuman sa atong Ginoo. Amen ba? Ay kung ang tao sa kalibutan dili siya magiyahan sa mensahe sa Dios, mao ba na'y magbuot? Hello? O ang tao na'y magbuot, magarbo na yun ang tao. O ang iyang mga panghuna-una, siya na'y hero sa kalibutan. Apan bless ka, bless ko, bless tang tanan, kay nag-agad sa planong desisyon sa atong Ginoo. Matod pa diri, gilig-on ni ako, gitultulan ni ang ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Mga mensahe ni Salmista David, nga mo'y naghatod niya kalig-on sa panahon nga i-challenge siya. Mga mensahe ni Salmista David nga angay natong himuon usab nga pundasyon, nga mo'y muhatod nato kadaugan, kasiguruhan, nga mahimo tang komportable, nga magkinabuhi pata dinis kalibutan. Adunay mensahe si Ma'am Kilisti Pargan Rivas Rifulin. Amen. O gikan usab sa akong manguwang Brother Raymond Candelario. Amen. Adunay mensahe si Pastora Elsie Candelario. Ato ning hatagan og pagtagan diha sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21. Usa kumubalik dinhi sa mga salmo ekso. Atong hatagan o pagtaga dinhi sa Mateo Kapitulo 7, 21, versikulo 21, exhal. Baibot ka natong tanan ang atong oras alas 6, gis na sa kabuntagon. Na City 21, exhal. Atong basahon dinhi sa City. Sa maong 21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Si Jesus o magani sa nagbuot-buot, nagsunod magani siya sa plano sa amahan nga mao ang Dios nga nagpadala niya. Hello, mao gani sa atong kinabuhi, pastor mata, pastora mata, o leader mata sa simbahan, di kita magbuot sa plano o kabubuton sa Dios. Atong pangutanon ang atong kaugalingon una. Si Jesus nagbuot ba siya kaugalingon? Wow! Minghangyo gani siya unta lang. Nga niingon si Jesus, amahan ko, isaylo kining kupa sa mga pag-antos. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman, dili ang ako. Mao nga daghan dinis kalibutan nga nagpuyo karon nga buhi pa. Nga daghan nga moingon, Diyos ko, Ginoo ko. Apan nag-ingon ang balang kasulatan, katulamang nagkinabuhi, sumala sa mensahe sa amahan ng mga Diyos. Simple lang ngalitokon, Diyos ko, Diyos ko. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kun dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan
nga atuas sa langit. The question is, unsa may buhaton sa tao nga makatuman siya sa balaod sa itong Ginoo, even sa imong kaaway, paningkamuti nga imo siyang mahigugma. Even sa mga tao nga nagbutang-butang sa tanang matang sa imong pagkadautan, apan ikaw o ako nga nagmatinud-anon atubangan sa Ginoo, magpabilin kang komportable kay dunay mensahe sa imong kinabuhi gikan sa atong Ginoo. Mas bliss ka, mas bliss ko, mas bliss ang tanang tao sa kalibutan nga gibutang-butangan sa tanang matang sa pagkadautan tungod sa pagsunod sa plano o kabubuton sa atong Ama. Kay ikaw o ako ray mabulahan. Atras ko sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 19, ngadto sa 21. Ato ning hatagan og pagtagan. Ingon diri sa Mateo 6, versikulo 19 ngadto sa 21. Ingon diri sa 19, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay og kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Kita mismo maningkamot nga makatigom tagbahandi, asa mata makatigom ang imong pagkamatinud-anon atubangan sa Ginoo. Mga maayong bahandi nga imong ipundar sa diha nga moabot ang panahon ug tagna nga ikaw papuy-on sa langit, wa na goy mo kawat sa bahandi. Pero karon sa kalibutan may so daghang yung kaayong mag-interes. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rese Baldonado. Nagwasgikan sa Pasay, kumusta mo diha? Labi na sa tibok nimong panimalay, sa imong inyuhang mga anak, sa imong kapikas kinabuhi tanan nga naa diha sa Pasay, ilabi na sa mga Saison family, ang Ginoo magapanalangin. Although ang atong station manager mga kaigsunan, adunat sa gialok mga kaigsunan basig na adiha mga igsuon nga nagkinahanglan og FM radio. Nga dili na kayo mahal mga kaigsunan tungod kay iyang na-close igsuon ang usa ka FM radio sa area sa La Libertad tungod kay wala na daw na cooperate mga igsuon. Tungod kay dili man sa blaloy mga igsuon kining dunay FM radio. Dunay FM radio sa imong nga kinabuhi. Although dili na ako ang kuno ng FM radio kay di gyud ako Iko lang kitang pamanage nini pagmintinar kada bulan kung unsay mga panginahanglan nini igsoon. Mao nga sa to kinabuhi mga kaigsunan, dunay ilhanan or ti mailhan nga gipalangga ka, gipalangga ko. Kay dunay mga tao nga gamito ng Ginoo pagtatbo sa imong panginahanglan. Mubalik ka sa atong gibasa din sa mga salmo. Ingon ang mga salmo, igsoon. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayo. Kanus ama nato ni masubay ang dalan nga ipasubay sa Dios sa diha nga dunay kay Ginoo. Dili ta subay sa insaktong dalan kun ang atong dalan nga atong pagkatao mo'y atong sundon, labi na kining atong emosyon. Kining atong pagkatawo. Mamanggani igsuon nga kanunay nato niya patyon ang atong tawhanong kinaaya. Dili kay patyon nato konsilyo, dili nato patyon kung usay atong ipatay, kun dili mismo ang mopatay nini sa tawhanong kinaaya mao ang Biblia. Mao nimo igo sa atong tawhanong kinaaya. Hello. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon tungod og alang sa iyang ngalan.
mahimo lamang tang makasubay sa dalan nga dunay ngalang Jesus. Kung makabuhat ang maayo sa imong isikataw. Wow! Ingon diya sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 24 ngadto sa 27. Ang atong pagtuo sa Ginoo gayud buhat, kauban gayon na. Yes. Kay mahimong way kapuslanan ang atong pinulungan kung walay pagbuhat. Uban ang tabang sa Dios. Kay daghang mga tao sa kalibutan igsoon nga mas grabing mga plano pero wala gikauban ang Ginoo. Napakyasaw. Amen ba? Bisag unsa pa nato kainila nga tao sa kalibutan. Time will come. Moabot ang panahon. Igsoon. Mubalik kita sa sinugdanan. Apan bliss ka, bliss ko, bliss tang tanan ang nakakaton sa pamaagi sa tong Ginoo. Padayon ang blessing nga moabot sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo, dunay mensahe si Ma'am Lorena o Carion. Good morning po. Shout out from Davao City, Philippines. And Bible Apostolic for Christ. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diya sa Davao City, labi na sa Bible Apostolic Ministry for Christ. Hinungduman na to igsoon, nagkalaing-laing mga title sa simbahan. Apan ang pinakainindot, wala ta nagbase sa title sa simbahan, kundi nagbase ta sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. O nagbase ta diha sa balang kasulatan aron magkinabuhi ta sumala sa plano o kabubuton sa atong Ginoo. Adunay mensahe, amen, gikan gayon ni Ma'am Lorena o Carion. O sa akong igsoon, Brother Raymond Canilaro, amen, praise God. Ang atong oras mo igsoon, alas 6:20 na yun. Atong ipadayon sa pagpasa. Matod pa diri sa unahan, versikulo 4. Ingon ang mensahe, bisang pag maglakaw ako sa kangit-ngit, walog sa kamatayon. Mao ni grabe. Nga naglakaw na ka sa kangit-ngit, walog landong sa kamatayon. Komportable lang gyapon ka kay doon na kay Ginoo. Doon ay mensahe si Pastor Rese Balonado. Good morning, Pastor Saf. Ang Ginoo sa kanunay magauban sa tanang anak sa Ginoo. Yes. Walay lain natong mag-uban sa tibok natong kinabuhi. Mao lamang ang Ginoo. Tanang mga anak sa Ginoo. Dili tanang anak sa karitula. Tapos sa kanato nagkalaing-laing karitula. Apan ikaw ug ako nga nagtuon sa mensahe sa Ginoo, mga anak ta sa Ginoo. Amen ba? Magkahiusag yun lumatag usa. Akong basahon pagbalik. Bisan pag magalakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod ug bunan. Ang sungkod gi-illustrate na mga kaisunan, mauusap ang mensahe sa Dios. O ang bunal, mauusap ang mensahe sa Dios kay hait pani sa espada nga duhay sulab. Ingon ang Hebreanon Kapitulo 4, versikulo 12. Modulot kini sa kinauyukan sa kasing-kasing uhunak-uhunak sa tao ug muusisa mo cross-examine kung asa natanggap ita sa pagpangalagan sa Ginoo. Ug mutog ani sa tinun-anay natong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Giandaman mo ako
pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihogan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Nagpasabot kanunay kang abodansya sa panalangin nga gikan sa Dios. Dili og dili gud ka mahutdan sa imong panginahanglan. Ang nangalagad sa Dios mahutdan man apan dili makulangan. Meaning to say, walay pagkahubas ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Wow! Giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Na naganis at ubangan sa mga kaaway, pero giandaman patag mga pagkaon. Mao nga mga kaaway, wag yoy mahimo sa imong kinabuhi. Di ba ka magutman? Bisag mo ingon pag yun na maigsoon imong mga kaaway. Wa na gamoy angay. Wa na mo'y paglaom. Okay na kayo eh. Basta doon na tayo paglaom sa Ginoo. Kaya kang gumaon, wala mas imong isikatawsan. Kung imong tunan ng balang kasulatan, wala mas imong isikataw, wala mas karitula. Na mas Ginoo. Ang imong kikinahanglan, ang akong kinahanglan, wala mas imong isikataw, na mas Ginoo. Amen ba? Giandaman mo ako pagkaon at ubangan sa akong mga kaaway. Gidihogan mo glana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong kupa. Dili lamang gisuplayan ta, gipaawas pag yun. Kanunay nagtubig, kanunay nag-flowing, nag-flow ang panalangin sa Ginoo. Tubagon ka sa imong panginahanglan, ayohon ka sa imuhang balatian, tanan kay nag-awas ang pagkamayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wow! Sa diha nga nag-awas, sa diha nga nahimo na kang komportable at ubangas Ginoo, versikulo 6. Ang imong kaayo ug gugma mag-uban ka nako sa tibuok na kong kinabuhi. Grabe. Ayaw ikalimti ang pagkamaayos Ginoo. Ang gugma nga ikaw ug ako ipakamatyan ni Jesus. Maunay atong itisok sa atong kasing-kasing una-una. Sikin samantah kaniadto nga wala batas Ginoo. Ibutang sa atong kasing-kasing una-una nga sa diha nga walay Kristo sa kinabuhi, gubot paslukot ang atong kinabuhi. Walay maing relasyon sa imong pamilya. Walay maing relasyon sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Apan sa diha nga ikaw ug ako, doon na kay maayong relasyon sa atong Ginoo. Ginoo nay nahibalo sa imong kinabuhi. Ang tanan nimong panginahanglan, tanan nimong problema, tanan ikaw ug ako iyang gisuplayan. Kanang mga mensahe nga dili mao sa imong isikataw, gikan sa imong isikataw, pasalamatin na igsoon. Kay pinaagi ni anak, ikaw nalig-on ni anak. Ayaw kaluya, ayaw kahadlok, kay bisan atubangan sa imong mga kaaway, mag-awas gyapon ang panalangin, magaabot gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Manghinaot ang inyong ubos nga lagan, nga kanunay tang komportable sa pagkamahas Ginoo. Dili ta mahimong komportable sa atong isikataw. Ang makahatag natong comfort igsoon mao lamang ang Dios, ug mao usab ang iyang mensahe nga maghatag ka natong kadasig sa panahon sa atong kaluyahon at ubangan sa Ginoo. Mag-ampot ang mga igsoon. Sanglit ang atong oras hapit na gyud. Taas-taas ng oras, alas 6:16 na, 26 na hapit na alas 6:30. Atong kining sirihan sa mga pagkam. Sa samang takna, sa samang higayon, ug mang-anlawa, Domingo naman mga igsoon. Happy Saturday today. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko siya. Ang ato nang mahimo igsoon, mao ang pagbuhat ug maayo sa atong isikataw, sa atong isikamagtotoo labaw sa tanan
atong bangan sa Ginoo kay mag-anig gyud ka ug pagkamaayo gikan sa atong Ginoo. Mag-ampo ta mga igsoon. Labing gamanan ng may gumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pakiguban ka na. Salamat o Diyos sa iya. Salamat o Diyos sa kadaugan kalampusan. Salamat o Diyos sa kaayuhan sa among usa ka anak. Salamat o Diyos sa kalampusan usab sa among anak. Ikaw ang akong ipasidunggan ini. Ikaw ang akong ipasalamatan ini. Sa kaalam sa kaibalo nga imong gihatag ug gipiyal ka namo Ama. Among gilang nga wala kami arang mahimo sa among kaugalingon. Usalamat o Diyos sa imong pagsuplay sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan nini mga dapit. Sa tanan namong mga kaigsunan dinhi sa balod. O mga kaigsunan dapit sa Pilipigan, dapit sa Kasagangkan, dapit sa Kangkwi, dapit sa Bako, dapit sa Cavite o sa uban pang mga area Diyos. Labaw sa tanan sa nagsulod dining mga programa. Dinhi sa FM radio sa 95.3. O sa tanan nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa imong mga alagad Ama, nga naghatod og mga mensahe gikan kanimo Lord Jesus. Ikaw magapanalangin usab sa matagusan nila ka pamilya. Sa tanan usab nga nag-share nining mao nga programa, I declare blessing sa matagusan nila ka mga pamilya. Kadaugan o Dios, kasiguruhan labaw sa tanan nga mahimo kaming kampante diha sa imong atubangan Lord. Ingatak na og dapit sa kabuntagon, labi na sa akong asawa nga nakaron sa Saudi Arabia. Sa tibok na ko panimalay sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan o Dios nining mga dapit. Dungog himaya nga nanigid kanimo ang tanan. Pinagi sa kalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magayon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban. Medyo taas-taas naman ang oras nga atong nagamit alang sa pagpaabot ng mensahe, alang sa atong espirituhanon nga bahin, aron kita mahimong maligon, mahimo tang komportable sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Walay laing maghatod ka nato nga mahimo tang kampante, maulang gyud ang iyang mga mensahe. So, sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa kay Persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol, anayon usab ang inyong ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, alang sa paghatod og mga lapas nga mga mensahe ni nga tagna og dapit sa kabuntagon nga ato karon nga gipasinati gikan sa Dios ang lapas nga hangin ang gikan sa atong Ginoo. God bless everyone. Ang grasa sa Dios ug ang pagkikambit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga